Sa ngalan samahen ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasa kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akog dako yamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo og kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanan mga anghel ug mga santos og kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami, Ginoo kaluoy kami, Kristo kaluoy kami, Kristo Magampo kita. Bubuy Ginoo sa imong grasya ang among mga kasing-kasing aron maglikay unta kami kanunay sa mga pagpatuyang nga tawhanon ug magpatalinghog sa imong mga awhag nga langitnon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Uzias. Balik o katawhan sa Israel sa Ginoo nga inyong Dios. Kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti ug balik sa Ginoo. Ingna siya. Pasaylua ang tanan namong kalapasan, ug dawata ang among pangaliyupo, ug tumano namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mukabayo sa mga kabayo. Dili na kami muisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon kaniadtong walay laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuohon o higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel ug mamulak siya sama sa leryo. Mugamot siya pag-ayo daw usa ka dakong kahoy. Mulipang ang iyang mga salingsing ug mahisama siya katahom sa ulibo. Ug mga limyon siya sama sa Libanon. Mamauli sila ug magpuyo sa silong
sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman, ug mamulak sama sa paras, ug ang iyang alimyon sama sa bino sa Libanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampo o nag-atiman kaninyo kanunay? Sama ako sa sipre nga lunhaw kanunay, o ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay musabot sa nahisulat dinhi, o ang masinabuton angay masayod niini, kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo. Ug musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos. Salmo responsorio. Ako ang Ginoo nga imong Dios. Pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatiyang akong tingog. Usa ka panultihon nga wala ako maanad pagpamati. Giluwas ko ang iyang abaga sa karga, ang iyang mga kamot, gilingkawas sa bukag, sa kalisdanan misangpit ikaw, o giluwas ko ikaw. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatiyang akong tingog. Bisan wala ako makita, gitubag ko ikaw diha sa dalugdog. Gisulayan ko ikaw didto sa mga tubig sa Meriba. Pamati o lungsod ko, o pahimangnuan ko ikaw, o Israel, dili ba ikaw magpatalinghog kanako? Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatiyang akong tingog. Dili kamo maghupot og laing Dios diha kaninyo. Ni magsimba kamo og Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios nga nagpagula kaninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatiyang akong tingog. Kung mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan, pakanuon ko sila sa labing maayong trigo, ug busgon ko sila sa dugos gikan sa bato. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatiyang akong tingog. Panghinulsol ka mo, nagingon ang Ginoo, kay ang gingarian sa langit, aduna. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pagbasa gikan sa santos ng Ebanghelyo, sumala ni Marcos. Himayan ikaw, O Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo. Busa, miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios, maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo sa imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing,
og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong salabutan, og sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isig kataw, sama sa imong kaugalingon. Wala na'y sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod mingon kang Hesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang mo'y Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglan magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmaon niya ang iyang isig kataw ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman niining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios. Ug wala nagayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, unsa man ang pinakalabing hinungdanon sa tanan. Sa atong Ebanghelyo, mga igsoon, nagsaysay sa duha ka labing importanteng sugo. Una, ang paghigugma sa Dios, labaw sa tanan. Kung atong tan-awon mga igsoon, ang atong paghigugma sa Dios, layo ra kaayo sa paghigugma sa Dios kanato. Ug mao nga siya ang tinubdan sa tanan natong paghigugma. Sayod ko nga, sayon ra ingnon nga, Lord, nahigugma man ko nimo, magsigi man kog simba, magsigi man kog halad og kulikta, magsigi man kog amot sa simbahan, magsigi man kog tabang sa mga kalihukan sa parokya o sa simbahan. Pero ang pangutana din hinas ikaduha, ang ikaduhang sugo, paghigugma sa isig kataw. Usahay din hita mga sabod ang paghigugma sa isig kataw. Ug unsaon kuno nato paghigugma ang atong isig kataw? Mingon sa atong pagbasa, higugma ang imong isig kataw sama sa imong kaugalingon. Kung gihigugma nato atong kaugalingon, mao nang dunag yung mga panahon nga mag-amping ta. Iniglabang nato sa karasada, di kita mulabang nga sakyanan kay gihigugma ko nato atong kaugalingon. Kaon tagtarong, uinom tag mga tambal, kay aron maampingan ang atong kaugalingon. Ang pangutana diha na may giingon, ang paghigugma sama sa imong kaugalingon. Sa ato pa mga igsuon, kung gihigugma nato atong kaugalingon, higugmaon usab nato ang atong isig kataw sama sa atong paghigugma. Meaning, wala di ay pili-pili. Kung unsa ang atong paghigugma sa atong kaugalingon, mausap ang paghigugma nato sa atong isig kataw. Nga dili ta maghunahuna og dautan alang sa atong isig kataw. Mao na nga nining panahon sa Kwaresma, gipahinumduman kita sa simbahan sa pagbansay. Diha sa pagkaon, diha sa pagdumili o pagdisiplina sa kaugalingon. Kay kung dili gani ta makadisiplina sa atong kaugalingon, labi na sa pagbuhat sa sala, ang makaamong sa atong mga kaigsuonan, maglisod sa gyudta. Ug mao niyang nakalisod sa atong panahon karon, nga daghang mga kahigayunan
nga maglisod ta paghigugma. Labi na kon ang atong gihuna-huna, ang ato rang kaugalingon. Ning masaba nga kalibutan, masaba nga palibot, dunay usa ka butang unta nga angay natong pamalandungan, kanang pagpaminaw sa atong isigkataw. Nila pa, the first duty of love is to listen, pagpaminaw. Pero daghan sa atong panahon karon, di na ganahan maminaw. Gusto ta nga kita rin kanunay musulti, kita rin kanunay paminawon, pero wala tay panahon sa pagpaminaw. Ug mao nay hinungdan nganong dili gyud ta kahigugma sa atong isigkataw. Suma, kamong uban diha nga nakaagi og panguyab. Kung imong gihigugma pag-ayo ang tao, bisan gani ang mga non-verbals, dali ra kang kasabot, kay nahigugma ka. Bisan magtinan-away ra mo, makasabot na kag unsay mensahe niya. Unya, naaman diha sa pagpaminaw ang unang lakang sa paghigugma. Ug maunta kini ang atong modelo sa pagpaminaw nato sa pulong sa Dios. Kay kung dili ta maminaw sa pulong sa Dios, maglisod ta paghigugma kaniya. Og maglisod sadta paghigugma sa atong isigkataw kung dili sadta makantigong maminaw nila. Sa atong panahon karon, daghan kaayong mga kabug-at, daghang mga nagkalain-laing mga kasinatian nga ang tao gusto musulti, apan wala na may maminaw. Mo nang taguo na lang sa kasing-kasing, iluom na lang ang tanan. Pero nagkinahanglan baya gayod nga dunay pagpaminaway sa usag-usa. Labi na sulod sa pamilya. Wala na itingganay ang mga membro ni ini. Kasagaran, na busy na ta sa daghang mga buluhaton. Panrabaho, pagpangitag kwarta, unsaon pagkinabuhi nga hayahay. Unya, madala pagyud ta sa atong mga gadgets. Suma, suroy mo mga panimalay, ubisan diha sa mga kananan. Kung ang pamilya mag-uban, tagsa ragyoy mag-istoryahay. Ang amahan magunit sa cellphone, ang inahan mausad, ang mga anak mausad. Mahuman na lagpangaon, wala gyoy pagpangumustahay, walay pagpaminaway. Ug mao ni atong atong pamalandungan mga igsoon. Nga bisan naman lamang diha pagsugod. Kay kung tinuod ta nga nahigugma, andam gyud ta maminaw, di ba? Kay og di nato love ang tao moingon ta, hey, sabat diha. Kay wala naman ta nahigugma. Pero kung nahigugma ta, andam tang maminaw ug moingon ta, bibi, paminawon sa na nato bi unsay mga kabug-at nimo diha, unsay tuyo nimo, unsay mga naas imong dughan, kana mo'y tinuod nga nahigugma. The first duty of love is to listen. Diha lang sa tingalita magsugod, kay usahay, labi na og nanatay mga kasinatian sa mga tao, di na ba taganahan mo higugma kay bias naman kay ta. Pero diha lang tingalis pagpaminaw nato. Mamiid ta. Natay mga tao nga para nato maglisod og higugma, paminawa sa nganong naingunana siya. Nganong ingana iyang batasan. So mga igsoon ko ni Kristo, ang paghigugma sa Dios ug ang paghigugma sa sikataw na kinahanglan nining usa ka lakang ang pagpaminaw. Mao tingali ni design sa atong dunggan, bisag unsa pa katangkag, unsa pa ng klase sa atong dunggan,
og sikiton ang duha ka dunggan, mupurma gud siyang kasing-kasing, no? Mao nang sakto gyud na lang giingon, the first duty of love is to listen. Mangigsoon ko ni Kristo, sa pagpadayon nato nining santos nga misa karon, pangayoon nato sa Ginoo nga unta, hatagan ta sa grasya sa pagpaminaw, pag-abli sa atong hunahuna o kasing-kasing, aron mo tuhop ang mga pulong sa Ginoo sulod kanato, o kung makatuhop na kini, ato kining mapaambit diha sa paghigugma, diha sa atong isig kataw. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita ngadto sa Dios Amahan, ngang iyang gugma alang kanato magdasig sa tanan ug magtimaan sa atong pagtagad sa uban. Mutuwaw kita sa pag-ingon, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa walay puas, musangyaw sa gugma sa Dios ug sa isig kataw nga maoy kasing-kasing sa ebanghelyo. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga dili unta kita malimot sa pagpakitag kaluoy ngadto kanila nga kabus, sinalikway ug wala higugmaa. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Mag-ampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Mag-ampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na sa kahimanang nuklear, o nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo ug diplomasya ug dili ang kabangis. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Mag-ampo kita alang niadtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga pinaagi sa malumong hikap sa Espiritu Santo, maangko nato ang mas halaw mga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga idaran. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takus ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga ngatong mga minahal nga mitaliwana, dad-o ni Kristo ngadto sa iyang walay katapusang gingharian. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Dios sa mga amahan, tabangi kami nga sa walay sukod, higugmaon kanamo, ug nga maghigugmaay kami sa usag-usa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Daigon ikaw Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamangingatagon, nadawat na mo kining akong gihalan, ang panong nga abot sa yuta, o ginamas
sa kamot sa mga tao. Mahimo silang kalanot sa kalang-kalang kanahamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang tut sa kahaturan. Mga igsuon pagampo kamo, aron ang ako o ang inyong mga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Duwaton ta sa Ginoo sa Kristiyan siya nga kamot. Anaw sa pagdaig pagmaya siya ngalan. Anaw sa kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. Ginoo kaluy pagsudong ang among halad kanimo, aron makapahimuot kini kanimo, ug sa kanunay makaluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayo ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini mooy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom, gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo, ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahit taasan. Daigon ang nagaagi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kahit taasan. Santos gyud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, niniyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan, alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kayo mo kaming giisip nga ngayan, nga mga tubang o mga lagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kababuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikawng daygon, ug amo ikawng himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag anak kanimo, makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan, atong gamiton ng mga pulong, pagitudlo kanato sa atong manunubos. Muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta ngayon sa langit. Ang kalanguna mo sa matag adlaw, ihatag na mo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala. Mayon na nagpasaylo kami sa mga nakasala kanaw, o dili mo kami tugyan sa pasulay, inunuan mo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo maraging harian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Mausap kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Peace be with you. Kunero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kaluoy.
sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala. Sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan at pag-ibig kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay, nga makalawat kanimo. Apan ipamulong mo lamang, o mamaayo ako. Manhindog palihog. Magampo kita. Bubuhi sa imong gahom, Ginoo, ang among kalag og lawas, aron sa among pagkalawat, nining santos nga misa, among madangat ang hingpit nga kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kayo. Ug manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.